Why mga infectious waste or hospital waste nga makasod o makalabay sa umapad dam site sa Dakban sa Mandaue? Si Chona Carion sa report. Gisiguro ni Engineer Marivic Cabigas, head sa Department of General Services, nga way mulabay og hospital waste sa Umapa Dam site. Giklaro usab ni Cabigas nga wa usay mga private haulers nga makasud sa maong dam site. Matod niya nga tanang hospital nga himutang sa Mandaue City, mga pribadong kumpanya ang nagkolekta sa ilang infectious waste. We are very strict on the disposal, considering nga mag-agi pa ginaog sendro outpost to check kung in accordance pagid sa day ang gi-transport nga itong i-dispose kay naaman gyud tay scheduling. Aside from that is that once madump na ato sa atong dump site, na ginay final sorting nga to sa atong organized nga waste speakers, no? So ako I don't think so nga it comes from us kanang gi-disposal. Imposible usab nga kun diha gikan ang hospital waste sa dam site, mga sangit gyud kini sa bakhawan gumikan sa kabaga na. Lakip sa giklaro ni Cabigas nga dili gyud labayan na og basura ang Umapa dam site. Igo ra diha sa anon og bahigon ang mga basura sa dili pa ilabay didto sa sanitary landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Ato lang nagikuan sa as transfer station, no, wherein all barangays mag-akuan ato dito i-dispose, then final sorting dyan na dito sa atong organized waste speakers. Then after that, i-transport na ato mga residual i-transfer ato sa guon, then ang other kanang wala nagikuan nga basura will be hauled ato na sa Asian Energy nga to sa Konsolasyon. Uban ni Jun Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.